O karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. Mayo kay nagmata ka na, Tenay. Inusa ba ka? Nangubag na ng mga mata ni mo ginilak, oh. La, nakapuyo naman ko ng bahay nga tisa. Gipriso lagi ko sa kong amahan diha, la. Tinay husto na. Hindi ko pabatia pa ni Ana. Tungod kay imposible ka nang mahitabo. Tawa ka pa mataw sa diyang nahanaw ang imong amahan. O ako na ang nagpadako nimo. O kinahalang mo kuyog ka na mo ugma. Samantala, Hatabalan, kinalang mawa ka ng imong salimuang. wala lagi ko magsilbil sa limuang, la. Tinuod mo na akong nakita. Ako ni gibati, la. Gisakitan ko sa gibuhat sa ko amahan. Husto na. Lagi di na ta maglalis pa na. Tinay pagmata. Ayaw pa da kung unsa man ang imong nakita sa imong huna-huna. Ayaw pa da sa imong kalibog. Ramon ang pangan sa imong amahan. Ug si Monina ang imong inahan. Ug wa ka pa matao nga nawa ang imong amahan. Ha? Nakabati ka? Ha, Tinay? Ayaw taw ko hataging problema dahil, Tinay. Kung dili ka gusto nga, isuod ta kas mental hospital. Ayaw pagpataka og tabi. Mental? Mental hospital, la? Oo. Di na ko musugot nga sama sa imong inahan. Sama sa imong mama, mawa ka sab na ako. Mo sa ipa-ospital, tadyog ka. Pero, magunaw na ta dito. Muna ta dito sa tambalan. La, nabuang na giday ko, no? Oo. Nagsukod ng imong kalibog. Mo sa magpatambal yung taogma. Oo. Sige, la. Magpatambal ko, la. Ibutang sa imong huna-huna nga dili ikaw ang imong nakita. Tungod kay ang tinuod kitang iya sa maong kwarto, Christina ang pangan. Mao ka na ang gisulti ni Nanding. Christina, o dili ka si Rin. Mahal, Mahal? Niya ka? inahalang bantayan ko ikaw. Mahal, nga nasuko man ni mo ako amahan. Tungod sa kong kakabus, mahal. Sama sa labog lang ako sa pananaw sa imong amahan. Unsa? Pero, wala kini makababag sa atong pagminahalay, mahal ko. Oh, mahal. Dili o dili kini makababag sa itong pagminahalay. Kini ang ibutang nimo sa imong nauna, mahal. Mahal ko kayo ikaw, Christina. Mahal? Ayaw na paglakaw. Nga nag-isambit man ko ni mo, Christina. Mahal! Mahal? Luis? Nagdam ko man ang ko ni Luis. Ikaw, haw. Ninano kigun si Lula. Kangit-ngit sa kusina. Kalabat sa ko. Tinuod yung katong gisulting Lula nga nabuang na ko. O nga bunga lang sa ko una-una nga ako nakita.
uwang na sa bangiro. Ako lang ni huna-huna. Huna-huna ko lang ni. Bunga rin sa kuna-una ka ng uwang sa iro. Gusto, di na lang gitingalin ako isulti nila tanan ako makita o mabati. Kaya magtuo man sila na buang na ko. Di ka tinuod. Mabalik ako sa kong kwarto. Wa ko'y nabati. Wa ko'y nabating uwang sa iro. Huna-huna lang ako ang tanan. Ana-ana ang imong biktima hunon, Belia. Kamot sa iyong dugo. Sige na. Pahimosli ang higayon nga naa siya sa gawas ug nagpahangin. Akawon. Ug nahibaw ka na sa imong buhaton, Belia. Akawon. Habit naman di mo buntag. Mitugtugaok ng mga manok. Inay! Inay! Nagsangpit na ako. Tanaw na ko sa bintana. Inay! Melia! Niya nasab ka? Ni ako? Kay may dako regalo ni mo? Wala magagkwaknit. Unsa man ang regalo ni man ako? Tanawa! Doon ako. Pero, tubuan ka ng imong kwintas. Oo, gikano. Kaya di man ka makadoon ako kung nani akong kwintas. Baho kayo na, tinay. Busa hubuan na. Bikoy! Di man ipahubo ni Luis. Magmahay ka. Wata ko diha ha! Wata ko! Unsa man itong gingon ni mo yung regalo na ko ha? Ha? Ay, lagi pa doon ako kung naa ka ng kwintas. Usa man ka? Dahil magkago. Hala! Naulian naman ang taga si mong kamaldita? Pero muna naman sa kag-ungo! Hayan man regalo ni mo ha? Nana! Happy birthday, Tinay! Ay! Ay! Patay! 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 Ako na regalo ni mo, Tinay! Ay! Melia! Melia, pagka! Ikaw di tiglabay ang patay nga tao din sa munataran! Melia, balik dire! Melia! Sama ni na ko, eh. Aloy, ibag ba ni Melia, oy? Hindi na si patay ni Melia din, eh. Oo, naging si Melia. Oo, nagyan. Pero, sama mo ni na akong patay. Wala, kami naging silulay pa sa ngilan ini nga ungo sa mundapit. Nayabag naging si Melia. Oo, nayabag pa. Luis, tabang mahal. Tabang mahal. Christina? Agaon, manong nibaong nakaugman. May problema si Christina, Elmo. Kinahanglan matabangan siya. Apa, dili ka na mahimo magawas, agaon. Pipilan lang kagutlo. Masilaw ng adlaw. Kinahanglan tabangan mo siya. Unsa? Atuwa si Christina sa ilang bahay. Agaon. Saan mo nina ako? Okay, abit na mahayag. Kuya ko doon ay magkakita ni patay din eh.
Naunsa ni Miss Belia. Iya man nagibutang dili. Ako na lang kami tabunan, no? Gusto, tabunan ko ni daon sa saging. Magputol kong daon sa saging. Gusto, magputol ko. Aron ako ikatabon anang minatay. Ayan na. Natabunan ko na ang patay o dahon sa saging. Pero, sa umaani, magmaho magiging siya din eh. Ay, kalapan. Ay! Lo! Real mo! Ayaw pagdoon din Lo! Ano mo problema, ha? Lo! Patay nga tao ka na. Oh, Lo! Gibutangan ko din yung patay nga tao ni Bilya. Hala-hala. Agoy, nasulti na noon ako ni Mulo. Kailangan mataguan ka na. Oh, ha? Pero saan ba, Lo? Adali, ato ka na doon sa bahay nga tisa. Unsa? Pagdali. Oh, Lo! Ayaw nga na to! Inay! Inay! Uy! Wala naman sa tinistina siyang higaan. Asa naman sa niyang babayana? Manlakaw na ba may karoon paingos tambalan? Tinay! Tinay! Nal! Oh! Kita na sa kantinay. Ano ni siya, ha? Kala mo kasi taglakaw pa ingon sa bukid sa kanto buyog. Bebe, tatabangi ko nanding. Ay, kapuyay. Basi magnisibat na sa tinay ba? Nisibat to. Dali. Buyay, Ato buyay. pang taon. Lo! Nagkanya ka naman kabugat ni Patay, Lo! Kinahanglan, ipos ka na. Ato ning ilubong, Lo! Oo, kinahanglan, maipos eh. Asa man! Sa karayang katabay. Ato nang ihagbong sa karayang katabay. O, ato nang tabunan luta. Sige, Lo! Tarong ang tabo ng sindro. Itapon og maay sa babas tabay. Ano na? Natabugan ko na ang sin ng babas tabay. Pero Lo, wa kay makalilian na diha. Dili na maklarong ilawom sa tabay kung dili kiniiwagan og paslight. Aw, tuod sab no. Sigurado ka ba nga si Bilya ang laban ni Patay dito sa inyo? Oh, Lo, ningin pa manggani siya nga yaning regalo para nako. Nasa sige. Ato na rin sekreto, ha? Ayaw lang kinig isulti sa uban. Si dili isulti suban, Lo. Nanding, may apas ka nako. Si dili isulti suban. Sa may sikreto ninyo. Sulti ko. Aron di ko manabing nga doon na mo sikreto. Hindi rin ko. Ding! Oras, hatod ka na to sa Camel Soy Sauce. Camel